Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanin. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita lang sa pagsaulog nining santos nga misa. Isulito ang akong kasalanan sa walay paglibot, isugilon ko sayon ka man nga kiningalaot gisaring lamang sa kaluyan unta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon kaniya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita karon itong gisaulog ang Panginoon sa paghalad dito sa templo kang Maria. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, itugot kanamo ang mapasidungog sa kaagi nga mahimayaon sa mahal nga Birheng Maria nga tungod sa iyang pangama. Mangayan usab kami nga mudawat sa imong kinabuhi ug gugma gikan sa kapuno sa imong grasya. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo nga imong anak nga buhi ug hariban kanimo ang Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Makabeyo. Si Judas ug ang iyang mga igsuon nga lalaki nag-ingon, karon nga ang ato mga kaaway nabuntog na, mangadto kita sa Jerusalem aron paglinis sa templo ug sa pagbag-o sa paghalad niini. Busa ang tibuok kasundaluhan gitigom umitungas didto sa bukid sa Sion. Ang ikakauhaag 5 kaadlaw sa ikasiyam nga bulan sa Kislib, sa tuig 148 mao ang kasumaran sa waadlaw nga gipanamastamasan sa mga dili Hudiyo ang altar. Niadtong adlaw gihalad ang usa ka sakripisyo ibabaw sa bag-ong altar subay sa balaod ni Moises. Ang bagong altar gihalad o mga alawiton giawit dinuyugan sa mga alpa, plauta o piyang-piyang. Ang tanang mga tao miyukbo uban sa ilang mga dinuko nga mga naong ngadto sa yuta o gisimba nila o gidayig ang Ginoo tungod sa paghatag niya kanila og kadaugan. Sulod sa 8 kaadlaw gisaulog nila ang bagong paghalad sa templo. Uban sa dakong kasadya gidala nila ang sinunog nga mga halad o gihalad ang mga halad sa panaghigalaay og mga halad sa pasalamat. Gidayan-dayanan nila ang atubangan sa templo og mga korona og mga taming nga bulawan. Gibag-o nila ang pagtukod ang mga ganghaan og ang mga lawak sa mga pari og gibutangan nila kini og mga sira. Karon nga gikuha na sa mga Hudiyo ang kaulawan nga dadala sa mga dili Hudiyo. Naghimo sila og usa ka dakong kasaulugan. Unya si Judas ang iyang igsuong mga lalaki
ug ang tibuok katilingban sa Israel nagbaod nga magbag-o sa paghalad sa templo, kinahanglan sa ulugon uban sa pangilin sa kasadya ug kalipay sa samang panahon sa matag tuig, sugod sa ikakawhaag 5 sa bulan sa Kislib, ug ang mulungtad kini sulod sa 8 ka adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagadayeg kami sa imong mahimayaong ngalan, O Diyos nga gamhanan. Nagaday kami sa iyong mahimayaong ngalan, Diyos na gamhanan. Daygon kaunta, O Ginoo, Diyos ni Israel, among amahan, gikan sa kahangturan, ngadto sa kahangturan. Nagaday kami sa iyong mahimayaong ngalan, O Diyos na gamhanan. Imo Ginoo ang kahariano, gibayaw ka nga Pangulo, labaw sa tanan, ang kabandianon o kadungganan, nagagikan kanimo. Nagaday kami sa iyong mahimayaong ngalan, O Diyos na gamhanan. O ikaw ang nagamando diha sa tanan, sa imong kamot ana ang gahom o kusog, ikaw ang naghatag sa kadakong kusog, ngadto sa tanan. Dahil kami sa imong mahimayaong ngalan, O Diyos nga gamhanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghahanap ng kaluwasan, dalay iyong sinalabaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Manasab kani, Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. himayaw ni Ikaw, O Ginoo. Si Jesus misulod sa templo ug giabog niya ang mga nagpatigayon didto. Ug giingnan niya sila. Naisulat sa kasulatan nga ang Dios nagingon, ang akong balay tawgon nga balay alampuanan. Apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Si Jesus nagtudlo dito sa templo sa matag adlaw. Ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga magtutudlo sa balaod, ug ang pangulo sa mga tao buot mo patay kaniya. Apan wala sila'y mahimo tungod kay ang tanang tao nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti.
Maigsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygod ikaw, Kristo. Maigsoon, is anger is always a sin? Ang paglagot ba o masuko ka, nakasa ka ba? Yes or no? Yes or no? Kung yes, da nakasa diya nga itong Ginoo. Nga nasuko magyud siya sa Ebanghelyo. Timan si Jesus waysa sa makang Maria. So kung mao ko na ang argumento, kung masuko ka, nga dunay hinungdan, wa ka nakasa. Anger is not always a sin. Nga naman, because it is a God-given passion intended for what? For self-defense. Kung ikaw pasipadan, ikaw abusuhon, ang angmansad, nga mo katawa lang ka, natural basko ka. Or when preservation or restoration of order, kanang imong bahay, gihimo ng diskuhanan sa imong mga anak, o kanang imong bahay, gihimo ng suyupanan sa imong mga anak, mukatawa lang ka, natural masuko ka. Restoration or preservation of order. Kanang makakita ka, nga nay kay igsuon o isig kaingon, nga gidaog-daog, ipanamastamasan. Unang reaksyon nimo, masuko ka. Protection of others. O kanang nakita ka, nga kining mga huyang, kining mga kabus, ipanamastamasan, o giapusuhan lang sa mga dunay mga gahom, or in defense of the weak, masuko ka. If you wanted to serve over the service of justice para sa hustisya, natural, masuko ka. Kining tanan laglangkob in what we called God-given passion intended for those who have mentioned. Sama sa kagutom, sama sa kalipay, ang kasuko, wa usab kitay, gahom sa pagpugong niini. But, what makes it a sin? Mahimo siyang sa, if there will be an excessive or inappropriate expression of anger, kana lang basta masuko lang yun ka, tungod kay batasan yun nimo, kanunay kang masuko, bisag way hinungdan, nga ikaw masuko, amaw na, nakasa ka. O kanang imong kasuko, your anger will turn into hatred, magdumot na ka, kana nakasa na ka. Mga igsoon sa Ebanghelyo, ang atong Ginoo na suko, tungod kay ang iyang bahay sa iyang amahan, ang templo, ang balay amlumpuanan, nahimo ng himo in the den of thieves, taguanan sa mga tulisan o kawatan, ug usab gihimo na kining usa ka marketplace. Mao kini ang hinungdan nganong ang atong Ginoo in defense of what intended for the house of prayer, nga kanang bay alampuanan mahimong sagrado, apan gipanamastamasan sa mga katawhan, nga supposedly kani mga katawhan nga unta-unang mudepensa sa balay alampuanan, mao may unang mupasipa nining balay alampuanan. Father, bisag okay ramang yun yung among gisulo, Father. Di man na mo importante ang atong pag-ampong intensyon sa Ginoo. Bisa nakita na yung kigol. That makes it why we preserve this house of prayer. A house of prayer intended for what our intentions will be. Solemnidad ang atong buhaton, pangaliyupog, pagpaubos, pangayo sa pasaylo, o paghatag o pagyukbo sa Ginoo. Sa nakita ni Jesus diha sa templo, adlaw-adlaw siya nanudlo, nagtudlo dining maong templo. Nakita niya sa usa ka adlaw,
nahimo kining usa ka marketplace. Usa ka tuguanan sa mga tulisan ug mga tuguanan sa mga kawatan. Nakita niya ug dinhi natural reaction of God, of Jesus. He was offended, for this house is intended for prayer, not to be abused. Ug mao kana ang triggering factor sa atong Ginoo. Nasuko ang Ginoo because He wanted to restore order. He wanted to preserve the house of prayer into a holy ground of worship and praise. That what make Jesus provokes, and that provocation of him turns into anger. But be mindful, when Jesus had explicitly done this sa iyang kasuko, not intention niya nga masuko siya sa tao. Ang iyang gikasukan gibuhat sa tao. Because he wanted not just the place to be restored in order, but also ang tao nga ibalik niya sa iyang tino o katinuan. Nga gibugna niyang tao, dili usa kat bastos nga tao. Tao kini, nga dunay pagtahod o pagsalig sa Ginoo. Apan nasipyat man gyud ang tao, makasa man gyud ang tao, usahay we are not mindful of our acts and even our deeds. Mao nang kana, the act itself, mao kana ang gikasukan sa Ginoo. And that is why God or Jesus wanted to restore the actions of man ug ibalik ta diha sa atong kanhi nga samahan nga mao ang kapagkamaayo sa tao. Sa inyong pamilya, sa atong mga pamilya, ana usab ang atong amahanon o inahanon nga pag-intervention where something is improper or not in place. Like Jesus, he sees that the house intended for prayer is no longer what it is been to be or meant to be. Hinaut-unta ang usab kita sa atong pamilya, sa atong pagkaamahan o inahan, when you see that in your family there is something in order or inappropriate. Like Jesus, kamuuntang unang masuko nga mubadlong sa inyong mga anak, mubadlong sa inyong igsuon, mubadlong sa matag miyembro sa pamilya nga di na maudong ang imong gibuhat. Di lang sa pagbuhat sa sin of omission, mupiyong na lang ta. Bisan tuod nakita nato ang atong mga anak, ang atong miyembro sa pamilya, ang atong banaw gasawa, ang atong igsuon nga nabuhat ug salaot. Atong tabun-tabunan tungod kay mahal nato sila. But it's not a way of expressing our love. One way of expressing, the most efficacious way of expressing our love is this: to restore or revert that person into his proper order and preserve that man or that person nga dili pa unta mahimo siyang dakong makasasa. Masipyat mangyud ang tao. Apan diha sa kayang pagkasipyat, diha nato paggangon. Dili ang kapungot nimo sa tao, kundili ang kapungot nimo sa iyang gibuhat. So that pagkahuman niya na, mabalik ang inyong relasyon. Dili mahitabo nga hangtod karon kamo nagdumot sa imong mahal sa kinabuhi. Because as I said again, ang pagdumot mao kini ang pag-usa ka sala. Hinaut-unta nganin ang atong ebanghelyo karon. The restoration of intentions of Jesus to restore the temple or the house of prayer of what it's intended for. Nga unta, muabli sa atong hunahunag kasing-kasing, diha sa atong kaugalingon, giunsa nato paglakaw sa atong panaw sa kinabuhi, sa atong pagtuo, diha sa atong makita, sa atong kagalingon ug sa uban, that how we express our faith. Nga unta makahatag usab kini ug mayong palig-ingnan ngadto sa atong isig kaingon. Hinaut paunta. Amen. Palihog manindog. Karong adlaw sa atong paghandom sa paghalad sa pagbulahang Birheng Maria, pangayo nato samhan nga ihatag niya kanato ang gihatagong kasing-kasing aron ihalad nato ang atong kinabuhi ngadto sa Dios
ug mingon kita, Ginoo, bag-uha kami sama kang Maria, among inahan. Ginoo, bag-uha kami sama kang Maria, among inahan. Nga ang simbahan mohalad og takos nga mga halad ngadto sa Dios diha sa iyang mga pagpangalagad sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bag-uha kami sama kang Maria, among inahan. Nga ang tanan nga mituo kang Kristo mamati sa tingog sa Dios nga nagtawag sa matag usa aron mabalaan. Magampo kita sa Ginoo, pagbuha kami sama kang Maria, among inahan. Nga ang panig-ingna ni Maria musanag pinaagi sa paagi sa pagkinabuhi sa mga taong naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios. Magampo kita. Ginoo, pagbuha kami sama kang Maria, among inahan. Nga ang presensya ni Kristo mabatyagan ug masinati sa mga masakiton ug sila nga nanag-antos pinaagi sa atong makahupayng presensya. Magampo kita. Ginoo, pagbuha kami sama kang Maria, among inahan. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, pagbuha kami sama kang Maria, among inahan. Alang sa gabatan-unan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, itugod nga kami sama kang Maria, among inahan. Nga ang mga nangamatay makahalad og takos nga sakripisyo pinaagi sa atong matarong nga pagkinabuhi. Magampo kita. Ginoo, pagbuha kami sama kang Maria, among inahan. O Ginoo, itugot nga kami sama kang Maria, mosanong ug mosugot sa imong pagbuot ug magtuman niini dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagampo kamor nga ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan magagagahom sa tanan. Dawatan ta sa ilang sakripisyo gikan sa makabut alang sa pagdayeg paghimaya siyang ngalan alang sa nagabusalanan sa tibuok niyang santos kasibahan. Amen, magampo kita. O Ginoo, ang pagkatao si mga anak bugtong anak nga katabang unta kanamo nga tao gikan sa berhen nga wala magkubos sino ang nakasanto sa tibok nga kadungganan sa inahan. Sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimo unta nga makaipumot kanimo ang among mga gasa. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, Manasag kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nagibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ayon mataro. Santos nga man Dios nga tunhay magagagahom sa tanan ang matarong gayud nga magdaig kami sa mga kibulungan sa imong mga grasya diha sa among pagpamalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunay Berhen nga mao'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat sa pagkahibulungan sa imong mga nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga kaliwat nga nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban sa imong pagsudong sa pagkamapobsanon ni Maria imong alagad. Imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, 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 Ginoo di sa kagahuman, tulo ang langit, tugyuta sa imong himaya. Husana sa kaitasan,
daygon ang nagaagi sa ngalan sa Ginoo sana sa Usana sa kainasan. Santos gayon ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu ron pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan, nipasalamat kanimo, nipikas og nihatag nining ngadto sa mga tinun-an og mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Ug sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatang nini ngadto sa mga tinun-an og mingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis akong dugo sa pagugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaniyog alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, nagtubos ka na mo. Pinagi sa imong Diyos, o pagkabalhang luwas sa kami. Aron sa paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahanin ng pansi kinabuhi ang kali sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan matubang og malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa dibok kalibutan. Himo nga kami nga hingpit diha sa gugma. Uban ni Leo ang among Santo Papa ug ni Alberto ang among Arsobispo ang tanang kaparian. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay nga malauman ng babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluyi kaming tanan. Himo ang kami nga ngayon makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga dahigon, nga amo ikaw himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. O pinagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatagan ha kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ug karon hiniusan ang mga pagampo, inubanan ang ugot nga pagtuo atong awitong mga pulong itudlo kanato sa atong makagagahom. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa mga sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay
O Ginoong Jesucristo, naging ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilig ko kanyo ang kalinaw, hihatag ko diha kaninyo. Ayaw tanawang mo mga sala, kundi li pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Maala sa kaninyo. Ug karon atong ipakita ang atong panigisunay ang banagdait mana kaninyo. Kudalo sa Diyos nagawatan sa pagkasalan sa kalimutan. Maluloy ka kanamo. Kudalo sa Diyos nagawatan sa pagkasalan sa kalimutan. Maluloy ka kanamo. Pero sa Diyos nagawak ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalibutan. Mga igsoon, kini maong kordero sa Dios, kini ginagawaktang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, diliw kami magalawat kanimo, apan ipamulong lamang umamaayo ako. Ngang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kami nangalawat sa langit nun nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog sa paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimunta og pagalagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilimbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo, ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo, ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagruso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami, ug sudunga kining mga kabos nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloy kami pinaagi sa imong kabaturan. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo, amo silang itumong sa among mga pulong. May tungod lamang kanimo, sila maghisgot sa among mga kasakit, aron kami makaantos nila, tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag.
buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot. Subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magdasigon kami alang sa kayuhan sa among isigkataw, nga magtamay kami ingon sangay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanghihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makiadmanon, diha sa pagpungkong, isog diha sa katalagman, mapailubon diha sa pagsulay, mapaubsanon diha sa maayong kapalaran. Tuloy kami hinigugmang Santo Niño, sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug magalagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala na'y pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan, nga muduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalin. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, nga kailibog og mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gagilauman. Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo, ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon, ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit, ug ang among ulo ug mga kamot, dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko, ug ang among cross, magapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisukamod ug sa tanan namong kalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, nangingon ka pangayo ang iyo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo. Itugot ka namo nga maayo ang hatag sa imong Dios ng gugma, aron kami magigugma sa bugos namong kasing-kasing, diha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami mahunong sa pagdayeg kanimo, himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mabiya sa pag-amuma kanila, nga imong giligoon sa pagbarog, diha sa imong gugma, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy. Ug ihatag kanamo kanang grasya nga among ipakaluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri kanamo ang tanang kagulaanan ug kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatiang among mga pag-ampo, ug ipadala kanamo ang kalipay ug ginabang aron kami magdaig kanimo. Uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manasap kanimo. O manalangin ka ng Diyos, makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Apo
Matapos ng misa, manglagat kita, ubad ng dakong gugma o kaluoy ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Maing udto.